Thai na mamangayda, yamnan si Chanana Lemina Mama Chamalerabi. Angangduna, Angang wedding Ekanda, Mapale Gidre, Mapale Kidra Bagitunda, Angangdu, Mamada Usit Toy the Bakaratori, Adubo Angang, Haduna Piraki, Adubo Hojiti Sabi Para E, Mama Su Chaure E, Macha Su Chaure E, Aduna, Anida Jominara Badina Kadilato, when no Hypodoma Katabi in say, come on. Oi, be mau! Ibe mau! No, I killed the head of Magiba. I admit the head of the mass head to them. Can you spite the response? Why can't you, Mamma's lemon can be in my candy penny? I would have mine a preserve car and a car and a coin business. I talk on, has a higher to pull the madam. Even now. They had Gima, taking a nine of the corridor. Nakandra, you take it away now. Don't take it over to Hajan and Corridana. Hey, take him now. Thousand was later, but Nana, not thousand later. I do not know was later in a coming at all. Single the pay. I did decide that I'm more come to the point. Nana thousand was later, but the meeting in the Salazar and a curry in how to eat on me though. Meeting I to the Yaman told it to be so down market, oh my god. Ima. Kaya na ay single day na hadin na single is ay nasunda asigo matawag tawag ay single ni hay basta ka to kito bane imana khangin atro ay heart patient ne aduna please ingo sigo maning single ka note khangin na heart attack ko ikato nang karam ba doctor de yang lutan nang sa heart patient ni hay ba nang gito na wa kai ni ki bagi ne amaka to nang ki amaka chikang lai mali ramada adu kai ni ki be da mata na heart broken no be wane adu to heke min sang pa nang do heart attack to kito ba adu ka ni nang heart patient ay se tan de chikang lai na lang to ambi Ima, nangne, miki awa ba dane, mating mama ngam jadi ne. Aduga nanok na gano. Ay chikang lai jara su. Ay am shi. Khaba. Aduga mang nang lang thomi nate. Hoi lang thopo lang thomi ni ma to pan pina sa pasal thong sai na. Ay di, ima na phajana pukpi de. Aduna ni. Ima na. Ay mo ai ko, ay ni dress ka. Ana ko mo pham da thum sai ba di. Ketu ki ay kita bas ne. Ibi ma, ngarang ne. No, ine maluti do kambra. Ine maluti yogi jumda a gas cylinder na may chap do. Is my prima. Ay dine, ine maluti na tao ba yamale. Kayo na hadi mana heke kaya ba ingonda. Yung si may chakra ba dinungay ni. Ay later di pa ba adu naman heke taway chat na ngang mo do. Mana tato pa mali, bema. Ay di mana tato pa yamali. Mana tato pa mali. Natin na ima, nalang mo ita, ibok maluti do, adun na dito mumimante. Misunderstanding mo naman ima nang, oiram mo ita? Ibuk na oiram mo. Oiram ka dapat din niya, maki mamong nupido na oiram ba ya ima? Nangyang kang gatino, nakangrani bito. May pimalay sa digi matam dan niya. Masam se kwang dagi handa na kakana hinsabi mahangin sa amin kang edna. Mayang gini asam kasi like happy ni makang edna. Puknasa na bini, mana mamong nupido nung sida base. Kabase mana mukhay. Mamong nupido mana niya. Uli ba. Mamong nupido hato kaya na mana may taba ni. Aduga, sibati ka sire. Kanam si hodre. Duni do. Kan magipal. Oh, ima, adumay na rin ima. Oh, ay di ima tisari hindi wali di kang daban nila ne. Hoy, adu di oiram baya ima. Hoy, ay kang zale ima. Ay ning sang lagi. Nanggi wali sing saloy na memory da hanzale ima. Adu ne. Ay tawag yam ko nang gawa chiwa ni mga magi matam na daw si ay salagi is nang go on sana ka kana dabi. Nayaman naman TV. Ibo, kay sudi ta ho daban na tro. Ibe ba, hindi kay sudi ta ho din ya. Nabukti kan krabot ni. Laishram ngay matam lagi ko. Mayam na mukbang apote muk nasa nabiya. Amuk nasa nabiya. Ana kau di ba niya? Nabukti ya. Aduni ibok ti am nakan mane ekhangi. To ibok wa mahangi ne. Ibok ti may thaba na kaide tamuri ba. Ibok ti muk na tro heiri do. May thaba na kaide heiri ba. Kani no ibe man na ngangi do ba. Kadai de ki may thaba. Kanagi may thaba. Na ngangi do ay ki ko si da tang de ne. Out of brain o de ne. Ay na hari sa ibok. Ibok ay Hijam may jack pa do. Ni puno na di, ibok to na doubt daw di. Ibok na may thalam nga ni hay na. May karan na di hay na di. Ibok na niya, may tao ba uhuli na hay na rin na ibok. Ado na ni ibok hangin say. Ibok kamay na si mastermind sa taro rin no ibok. Ay ang kangning ibok. Ay sumay target daw ba ne? Ado kumba lang thangi wari Hare Krishna Krishna Hare Hare ay bu ado kumba liman bara ay say yung kita bata kansabi ay yung guri ne ay na yung may thara ba si ay kilay di ba isu ita sing di loy na si bata pa ay nangangi ba to kanino ay wala do kumba blame taw kano kangita na nabinang sigira ay mug na kang say tawapin ne nanghangi ba na puno na tataw ra ibok sawit ka na ibok sawit giwan na ibok ay ne ibok ki malamda ne
ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯋꯥꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯣꯛ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯕꯣꯛꯅꯗꯤ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯐꯠꯇꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯦ ꯏꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯋꯥꯐꯝ ꯂꯩꯔꯨꯆꯣ ꯏꯕꯣꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯉꯥꯡꯉꯩꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕꯅꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯃꯥꯂꯣꯇꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯒ ꯃꯈꯟ ꯆꯥꯏꯗꯨꯒ ꯊꯥꯔꯒ ꯃꯥꯊꯝꯗ ꯂꯩꯊꯠꯀꯦꯅꯤ ꯏꯕꯣꯛ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯗꯤꯅꯦ ꯀꯅꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯦ ꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯕꯣꯛꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏꯌꯦ ꯏꯕꯣꯛꯀꯤꯅꯦ ꯑꯦꯒꯦꯟꯁꯇ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯉꯥꯡꯂꯨꯔꯣ ꯏꯕꯣꯛ Himai pema namado ai tauge na thaba haudi mata kimya nik laudana macho pang nai da ba ahana mada kari khungani khang da ba chana roi khang da ba nupi ai tik tauge matu da nupi do ai tik tau ko tau ne hai malutia nang ngai to kai no chana roi khang ba na ai mo da ka su blame ka tau ra da na nang ai kana no khang ba is mana ka su tau da sa da na ai na ka da yung mai ka ai na ka da yung mai ka nang ka ni da ibo kanino na nang ito po kanana kari hai kari na wanda kanana kari ngang din na yung mai thai ka na ka is kanana hai no mga sampay na letit kimya nasana to tanang sa to pa na leto hai na is tawin niya ay sila niya na ro nang tawin niya ra ay wala to may blame to ka no ay mo na sana pinipili na kang man netro is nang ito kanino ay kari mang zakitin niya ay kari mang zakitin niya inya kanana kari hai zala bano inya ta ay kari mang zakitin niya nang sana binata ba di sidi ay mo na ha lapo na ay mo na hari ba niya ibong nang may thaba hay niya ibong nang may thabi ay sa tamjagi ay ito na ay mo na to bataw ka no ay ito na ay ano ito alam balay te ay ito na ay ito magta ay sorry no ito magta ay nakali ba niya nasana bistang lupang panzarba na ato po nang na ato po ba sa sarili sa salad niya may lupa po na may na mong gani kaya ito na kadi wang sa no ay ko wapang na ba ay po macin hang ay ko ibe mo lao kay hai kay ma kay ikaw ba no kay daw naragi nati ay nangasay ka nang wanda wari si liba ka nang nanandi apa nang nakay tori se nati nang natori ba sa kajino kayo nang nangangi ba do nakupatra ba ay nagkay hai lagi wati wari mga nga na tat angang nang tuminayo imana hai dudi ine maluti na roina mujum mai thari na ima kay kina ngata tani se imana hai to bo ina hai gadro ibok kari par ko wasoge ay hawasa pangangani imana hai isu nangangi ba si loy na tuba ba ni kang ito na ay wala ba na hai di pa di imana sumay hai na wasa agi hari ba se ki di bra sa tori ba sa nang adu ba nangangi kani ka na ba phangge na ma adu ka thawda adu ba wai ba ta si na ka no kang ito na handa ko de wani khari ba se ne ay yam de ba ka sol bi ni kang ito na mukna ka sa na ba ma roy ba ni adu ana ay sila de ay ko ni sila kali ine ay lale ine ay yam lale ine ay matumana hay sa roy ine isa na biya siya mangangi maganya ay lemi na ba yung wadori ibima narang to junigi machaki sosti ni dana sosti bujada da ay na jalu batu da ibima is panjado di kaino machin ka tom madana adudagi machine mura dana is khande da makoi ka hawa da na tawi masam ni hauti makoi di hawi iyo masama angre kino hai si bima asim biro yo moi na pokle hai ba Uy, may bima. Kiram gani na masak to yam tiram mani ko ima. Ay nakakan ba sang baga uba na ay na kaino city. Kaino ay nakakan ba. Tiba na. Kanino may masak to po. Oh, nang napuro ko matabasa alo magmahali ba ni? Nagmahali. Kino ay si ima. Ima na hindi si kino. Ay mo jong majaman ro. Is, uy to pa ba yam ngano ko ima. Patok ba ibo jong majaman di kaya na. Nang sao kay ra sao rồi đó asum ba di mo tat pa ya rồi khang mo tat pa ya rồi asum ba di asum ma ne kanit na nang yung mali yam sawi ngay ko yam sawi ngay ko iche juni lay bro tabro iche juni junda lay bro wa ma hage to bane breaking news as tan kre to hi no he nga lag pag newspaper la kay no he be ma ay se no mikrom kaya na tulak pa ni nang hek mayok na tana daw kaya roy to hay ma iche ay di iche ki aphabagi habi walak pa ne iche ki machado adu ki maram dani yam aphawa wari di bi ki lak pa ne adu ka iche na isa daw ya da bi ka tar dana ay bo hawdong amu biro natraga sunjitra ba iche na ingon da daw ya re hay se ay ubada iche daw ya doi ne ngasi iche ki daw ya banu min ne ay na lidori wari se good news ni
ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯏꯁꯥꯗꯣ ꯐꯖꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯁꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯤꯅꯨ ꯆꯪꯒꯅꯦ ꯏꯁꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯕ ꯊꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯑꯃꯨꯕ ꯊꯤꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯒꯅꯤꯌꯦ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯐꯖꯔꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯊꯤꯟꯗꯣꯏꯗꯣ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯖꯣꯡꯉꯤ ꯃꯥꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯊꯤꯟꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯁꯦꯟꯇꯤꯃꯦꯟꯇ ꯄꯥꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯅꯪ ꯀꯌꯥꯗ ꯁꯤꯒꯥꯏꯔꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯃ ꯅꯤꯜꯂꯦ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯖꯣꯡ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯖꯣꯡ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯅ 이치기 맞아도 엄청 징가는 학번에 아이수 무엇이든 누아이더나 레이야바고 이치기 맞아도 엄청 징거려가 너 나게 더우네 이치기 맞아 좀 만비도 뭐 까이노 이뱀아 난 미나가 푸바 야오크르보 푸바 야오르디네 ngasi no misita nangi punsigi ahan ba phuba do oiragani nang khari chaba tare da nang dia phiri ta khalage da nang sitia 이치나 사울도 이 칸망가메 아줌마 ngangbase 미pun나 mayamna sauningbane aidi mayamna hainabado targa lakjabane manbra mandabra yenge haina aingondadi taina birakano aina jongmadi gadi haizakhidego kanano haridubo kanano aingoda ta masakta kanano makia to sigagi hari ma makia to sigagi ai ichabo jongmali kaina It's naga suktina puri basigagi ai naga saitu jongmali kalamare minare etna Yaroy ka naman din na ikiisa da asing mahaybay yaroy. Asing mo ulit mo ay accept to ba nga mo? 이치준이 사범토이 이치는 사위도 사범토이 아도 아디가 나는 사이네데다 이제 그남들이 하이노고 그 이마나 하이베네 와리세 마사이도 마나 애기 마망드네 이치기 마차도 마랑으로 아마리 아도기 녹나기바세 까리 하이루니 마투 하위 마삼데 하우데 마코이 하위 보하이베네 마사도 마삼나 좀좀 라우나 상에 보하이베네 사오 마리 산 마리 휘 마리 로이 하이르베네 Yung mali habi tu ay accept to ba nga ngani adubo hui sendi mo ko mari pande ay sari mo ko mari pande kano ko man sen chautra san mali di kamay na to ngani lo kong taba madi kong de ano kanino man nangin di ba 아주니 이제 마담새 약 탱슬레 사링나데 예호가다바네 강게드나 이제 젤로 에코 이마도 ngang 티나 ngang halugi makiato pinasagarugi 주니 이베마 kaino nangbo is anga po patang hari adumay thopra ne mapanda nang nasado sonmen mena loyongani operation to rati yamna lingod pa yada bani nang khoi ta na lai se nang mathau ga lai gadi ai wonta korak pa yada phone tawraga oh indom sa telephone do lai raga ti telephone da tarak pa yaba atu bo telephone do yonda lai te adina ko ni hetu sela aba nang ina sa tu ting mandana is nang indom sa ki saksi ning na silai ba indom sa ki saksi de halan da ki 100 bani ana adubo ngarang tani aina sosti da la amaga nang unaraga chalibudo kari haida na khangre anang se yamna khatmalita khaju bagini ai ija yongman bi pogli base kari no nang do bo enonja nana kari no ai ija da yongmali so mali san mali hui mali ichom chomi punamak tawe matu hawi kari nana asmai na ngangi bano hey junior kai no ngawro panang bo nang ngawro bo ai na ajo kum bahai paliti ko ai itamag ni kalibani nang inazado na ay isumak ni kalibani ay no Juni nang ngawra pa ni nang bo ngawdi indon sa ngawdi nang ni ngawri ba di haya ni ay na ay bang ngamliban nang nila chitsubu kalamalay na sarak pa no masi sono chura ba kay no sono di tsuba lekti ye nang ni sono tsuri ba sandi makong mariban dusu kuzin do yingo sandugi ay di sana makong do mga maki toast Adike finger na mga. Sorry, mga natini. Tara ni. Ang kagaloy soy nan hot ni ay hot ni. Hey Juni, ay adong na hay balik kita ko. Ay nang ginasado ka, nang rata pukay ba nasado ka, ay nadumay lang ka, ay hindi na pang doy ki Juni. Nang ino sabula na lawan ado kana na kali hay sila puno kang gano. Ay lunsa, ayo ka newspaper la ame, ay nasado ki newspaper na parliament na. Ngana loy hay to ra ay. Kasi nga sa hat lagi tengah sidia. Nasi mat apa tau? Junior. Nang inon sabu kay suwaro kan. Inon sana hai ki balay te admay na cho. Yung jalo. Ay niya. Anga siya am na usitra. Anga suwaro tabi yatra. Kang ito na. Inon sa. Kano na ngang ito po. Ay di amang. Ay ang abi ki ba nga na wala ki habra. Nanti nel. Ay ki sana bi ibe ma do. Ibe ma ki wari ni. Chalo. Inon sana hai ki balay te ko. Inon sana hai na masune. Iton jana khangda na tawri bani angang hoi jana tawri bani jindagi tum thoki bani ana khanthua ga ne angang pi window chabu cho juni cho nang na cha da phasai Are you lost your mind
Ngaulibo! Ha? Nang hinsalito ka rin. Nang no, ayoko rin sala-sala bibra mata kayo rin basta ka rin nama ki mami na ka rin mayam ta patapa sanduki basta. Nang nama ka rin na balay hayo. Nama ta ka rin nung balay hayo. Ima, ay kailan ko ima. Ay asin mo dito ni Haido. Ay alam ba Haido hinati ima. Ima na, jung mali harap na iso jung mali harap na. Asin mga amada ka na nakahandi. Asin mga mo ito pangangan na hari pa di. Atubo. Asin may haido na nang na. Imo na ngang na bawari. Lo na ngang na bawari. Cibon ngang na bawari po namang. Mi to target tawla na na tamlo di ba si karikin. Nama ay mo gusto kang alam dapat tuming kamaga. Namadawa pang nabala pa siti. Kaya hinaroy tayo bema. Hari kidorage. Ato puro. Ichi ni ne. Ichi junibo ato mamiro. Paano hari kidorage? Hari ne. Kidorage no. Yan pasiba wariro nang nahay na nungay sa dito. Ha? Yan pasiba wariro. Nungay ba wariro ay ditambiyo ko. Nung ditang na nungay di. Yan pasiba wariro may na nang nangangay dubo. Ayaw din may am na sang na sari ba siti ng obro ha? May am da ay kinsa si Jola ka kyan ngay ginang mo. Kaiso na ti ima. Kaiso kalo eh. Ichi junibo ato puro. Ekoy mini dana. Paano hai ba bo? Paano majado maale hai re. Kidorage. Ay na di ubas na ti dana. Ima na uraga hai ba dubo. Ay mo di tayo sa na rate. Ima na kaya nga zaba dubo. Ngayon kidorage. Nang hay na bra. Pao tabayin nang hay na bra. Wag yang on bra nang si Kwak ulo nang ay hata ni nga sinamit siya. Nang Kwak ulo nang ay nga si halage nang. Kung po sila ta tana ka halage nang. Ay ma. Kwak Ay di ima na. Kwak ulo Haido na. Kwak ulo na CD. Ado, ayam na harawi ima. Thank you so much. Mi already. Mi walang na basi. Out of rule oy. But haji kwak ulo ba nina? Ay tamning bawali po naman. Like ay sarasan na tamla rage. Kwak. To like, share, and subscribe.